ang nasud taing tawon, ang mga katawan nag-ilait sa tamang kalisdanan. Naunta ang perlas o bulawan na natong giyak-an, gani sa mga langyaw ang nasudgihan o kan. Gawa sa gutong nga hilabihan, tungod sa presyo nga gipatasan, naapay tulis, holda po patay, maoy atong gikalisangan. Kay masumpo sa atong mga kagamhanan, o karon ang uban natong kapolisan, ilang katungdanan gimansahan. Sila sa buhat nga gautan nag-uban-oban, nagpakaulaw lang sa ato nga gagamhanan. O karon ang balaod kay Osbon man, hangyon ta ang mga delegado, o kongreso sa ilang konbensyon. Ang balaod pagataron arong ang Pilipinas sa kalisod, makalingka